Hi guys, welcome to my vlog. So, good morning guys. So, karon mag-vlog sa administration magluto din ni o tiktik na lugaw. Tiktik na lugaw. So, din karon tiktik na lugaw maghaling sa ta guys. Magaling ita guys. Siya nag-ano sa lugaw siya nagkunsang niya. So guys, yan din magalang guys mag-switch na mi. Magbaylo mi. Napagaw ko. So, kabalo ko guys, mapalong yapon na guys. O, napalong na guys. Madayang do. Ay, swati ba? So guys, nakasunod din natin guys. Nara guys, ang hinaling guys. Nakapagaw dito guys. Dali may haling guys, nagkalayo na guys, pero gamay na kayo guys, ingano man guys. So guys, update sa mga hinaling guys, nahaling na gid siya. Sa wakas. Kita sa kay video guys. So guys, magsabon na dahil si Sharon. So magwaswas na dahil siya. Was siya. Ba niya subagan tayo magkakaroon na. Ugasi sa nang kuan, uy taklo boy buang man niyo. Siguro guys. Malaki. Kita guys. Berak na nili na ulit ko. Guys. Mo din yung kuan, tiktik na lang kuan guys, lugawan guys. Dala din ni nanay ikad sa balingasag. Bye-bye. So magkuan na din siya guys. Maglugo na siya sugod. Isa ka basto na tiktik day guys yung gilungag guys. Ay. Lugawon guys. Namali ko guys ha. Sorry. Ay, ito di. So guys, nagkuha ko tubig guys para among ibutang lugaw na nilugaw na tiktik. Kamti man ito next story. Tuluan din na mo pagbutang sa baso guys. So kung kauban di kalitok guys. Tuluan natin pagbutang sa baso. Ay. Tuluan din nato ni ka baso pagbutang sa mais guys. Ah, mais? Tubig ba ya? Ay, tubig. Tuluan din nato ka baso pagbutang sa tubig sa mais guys. So ato na ilugaw guys. So guys, ngit-ngit kaayo guys kay among suga na buang. So nakatakang na dimi guys. Ay ato sa ding takluban guys, nalimtan na to guys sa pratang diyan. Nulay taklog. Na. Guys, nang ipos ita guys kay atong nilungag wala pa man naluto so nang kasi ipos ata. Awa guys, igmut na guys. Ay, kudu dira na kundo. Dira ka kundo. So guys, man. Ito sa nikuan din yung tina guys, ito tang guys. Naman nilagay tali ito. Guys. Ano na taman hindi? Lalang guys. So, wala din may ipos guys. Haba pa talaga guys. Ngayon din ni Sharon guys kay napalong ang kalayo. Basin no bukal-bukal na Sharon kurawa. So, mo din ang update yung nilugaw guys na tiktik guys. So, kurawa na din niya guys. Yun na kurawa. Ano ka na ingki man akong suga. Maninaw nagsiga ha. Sorry juga guys, ingklit di sama guys. Bigay bugtag ba may kayo guys. Samot na unto dali guys, ingklit tayo guys. Di man ito. So guys, mo update sa mga vlog guys, ay sa mga logo guys. Kaduan update guys. Luto naman siguro ni mama. Na mama, wala naman kayo. Dugangin ang tubig. Paingon na si mama guys, dungagan daw sa tubig. Paano ba tingkay din? Another update sa among kuan guys, sa among tiktik na nilugaw. So, makakaon na din sa wakas. Kauno na din nato guys. So, ipuli na itong ininit. Hindi na ito nakuha guys. Ano itong lugaw? Nilugaw. Kuha guys. Ito Milo guys, kaya tumot na nagmilo to. Best. Munta namin sudan karon pero ingon na si Shirley na mag-tiktik daw hindi. Saktan na ay Milo. So, yeah, Shirley na ni guys ang mabilin. Magkaon nila guys, na nato nilugaw guys. So, sa next guys, kaya nato di next. Kami ni guys. Nami kini nilugaw guys. So, kabalo na din nagluto guys. Ano sa kinawan guys? Kung nami ba din. Nami, jalan. Kabalo na ginigluto guys. Kinami kayo. So, dali din taman sa among vlog guys. So, bye!